Hello, maayong adlaw sa inyong tanan o mag-share na pud ko og mensahe sa ato ang buhi nga Dios dinhi sa Lucas chapter 9 verse 51. Sa dihang nagkaduol ang mga adlaw nga sa Hesus mukayab na sa langit, nausa ang iyang hunahuna sa pag-adto sa Jerusalem. So dinhi ato ang makuan nga kanang na-discern na ni Christ ba ang hapit na ang iyang oras, no, nga kanang mamatay siya, nga moadto siya sa langit. Pero makuan na to po dinhi sa ato ang gibasa, sa kaning gibasa nako nga verse, no, nga sa hapit na ang iyahang time, no, ang oras nga gitakna para sa iyahang pagkayab sa langit o sa oras nga gitakna sa iyang kamatayon, wala siya pagduha-duha sa pag-adto sa Jerusalem, sa lugar kung asa siya i-crucify. No, so wala pa siya ni adto dito, kabalo na siyang daan kung unsa nagpaabot sa iyaha, no, ang betrayal, ang pagbetray ni Judas sa iyaha, ang paglansang sa iyaha dito sa cross, no, ang katong spear nga gitusok sa iyaha para siguradoon nga kanang mamatay siya, ug bago pa ana ang mga pagbiay-biay sa iyaha, ang paglatos sa iyaha, no, ang pagsuffer niya. Nakabalo siyang daan ana ang pag-antos niya sa cross while nagpaabot nga maputol ang iyahang ginhawa. Nakabalo siya anang tanan pero wala gyud si Jesus Christ mibati og pagduha-duha, no, miadto gyud siya sa Jerusalem. So dinhi ang makuan nato nga kanang, no, nga kanang again kabalo siyang tanan na mauna ang mahitabo sa iya, but wala gyud siya again magduha-duha, wala pod siya miiwas, no, para nga iwasan ang kaning mga panghitabo na huwing na mao ni ang mahitabo sa iyaha, no, kay ang kasing-kasing man gud ni Christ, no, nakaset na daan, nakatatak na or nakaset na sa iyang kasing-kasing to, no, ang iyang kasing-kasing was already set on paying the price of our redemption. No, nakatatak na jud sa iyang kasing-kasing na bayaran ang presyo para sa ato ang kagawasan, sa ato ang kaluwasan. Puno kaayo ang ato ang, no, dinhi makita nato, no, mabasa nato sa iya nga pulong nga puno kaayo og kanang malumo nga pagmahal o gugma ang ato ang Ginoo. No, malumo kanang puno kaayo siya og pagmahal sa ato ang mga makasasala. Ang iyaha gyud nga kanang desire na kita makaangkon ta og kaluwasan, makaangkon ta og kagawasan, makaangkon ta og kaluwasan ug kagawasan sa sala. No, kaluwasan nga kanang dili na ta mo atubang o magsuffer dito sa hell. No, kagawasan sa sala nga kita magmahimo atang gawasnon dinha sa sala nga dili na ta mahimong ulipon sa sala. So meaning nagpakamatay siya sa cross para nga kita dili na magpadayon sa pagpakasala. No, yung dinhi apod sa Hebrew chapter 12 verse 2. Ngan dinhi itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-anto sa cross ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa cross tungod sa kalipay nga madawat niya. Na dinhi ang makuha nato nga kuanan kita dinhi ang kinahanglan itutok gyud daw nato ang ato ang mga mata dito kan Jesus Christ. Itutok nato ang ato ang i-fix nato ang ato ang kasing-kasing ug una-una kan Jesus Christ. No, dinhi apod kanipod nga verse dinhi mabasa pod nato nga grabe ang gi-endure gyud niya, iyaha gyud nga gikaya ang pag-anto sa cross ug iyaha nga gibaliwala ang kaulaw niya dito nga gihang siya dito sa cross nga daghan og nagtanaw sa iyaha. No, so grabe gud ang kaulaw nga iyang gibati pero iyaha nang gibaliwala, no, para sa atoa. Pero kita karon nga kanang kuan naagihapon ato agihapon siya nga gikaulaw gihapon siya sa iyang mga katawhan, no, gikaulaw gihapon nato
ang iyahang nga pulong. Ang uban po daghan karon ginadeny o gina-reject gihapon nila nila si Jesus Christ, gina-reject siya sa kadaghanan. Bisan pa man sa kadako sa gugma na iyang gipakita sa tanan katawhan, no, dinhi sa kalibutan. Mao nang kita nga mga Kristohanon nga nakadawat na ani nga kanang kaluwasan, nakadawat ani nga sa kamatuoran, kinahanglan magpasalamat kita kanunay, pasalamatan nato kanunay ang Dios. Now we have such a ready and willing Savior nga mao si Jesus Christ. Ug kanunay natong hinumduman na if si Christ was ready and willing to suffer, so kanunay pod siyang andam na mudawat ug muluwas sa tanan nga muduol sa iyaha, no, as Lord and Savior. Ang tanan na muduol kay Christ by faith, dapat dili gid magduha-duha, no, dili gid magduha-duha sa willingness ni Christ to receive them, no, katong wala pa din ha kang Kristo, katong wala pa nakabaton og kanang tinud-anay nga relasyon din ha sa Ginoo kang Christ. Ayaw mo pagduha-duha sa pagduol sa iya, basta maingon mo nga grabe ko ka makasasala, no, kanang grabe ang ako ang nabuhat, dili ko deserve nga moduol sa Ginoo, wala ka kabalo kung unsa ang ako ang mga nabuhat, no, kanang grabe kaayo ko kakugaw, no. Kaya duol kan Jesus Christ, duol sa Ginoo, kay iya kang hinluan. Ayaw pagduha-duha. Andam siyang mudawat ug mulimpyo sa imuha. Yung pabitaw sa 1 John 1:9 na if you confess your sin, He is faithful and just to forgive. So andam ang Ginoo nga muluwas mo pasaylo bisan unsa pa kadako ang imuha nga sala. No? The fact na ang bugtong anak sa Dios, no, sa ato ang amahan, the Son of God, no, kami anhi sa kalibutan ug anda magsuffer ug mamatay, mao dapat na ang magwala sa tanan natong mga pagduha-duha, no. Ang tanan makuan nato nga ang tanan unwillingness ba, kita may problema sa tao, no, ang tanan nga unwillingness, ang tanan nga pagduha-duha naa sa atoa, no, naa sa tao, wala sa Ginoo. Mabasa nato nga He is always ready and willing, pero kita moy puno og pagduha-duha, puno og unwillingness. Ug tungod na siya sa ato ang pagkaignorante, tungod na sa pagkaignorante sa isa ka tao, no, pagkawalay alamag sa pulong sa Ginoo, pagkawalay alamag sa gugma sa Ginoo. So unsaon man nga makabalo ta sa pulong sa Ginoo, ang pagbasa sa iya nga pulong, naa na din haatanan, nakasulat na ang gusto nato nga mahibal-an, naa na din haatanan, no. Isa sa mga rason is tungod sa ato ang pagkagarbuso, or tungod sa ato ang garbo, no, ang pride sa usa ka tawo, mo nang unwilling gihapon tang muduol sa iyaha tungod sa garbo sa usa ka tawo, o tungod sa walay pagtuo, no, ang ato ang unbelief sa usa ka tawo. Ang uban mao nang lisod sa ilaha ang pagduol kang Christ tungod kay wala nila gituuhan si Christ. Kay unsa man nila pagduol kang Christ kung wala nila gituuhan. Manang importante gid ang faith, importante gid ang pagtuo, kinahanglan na gid ang pagsalig dinaa sa Ginoo. Og tungod pud sa as a sinner, no, kita as makasasala, ang ato ang kasing-kasing wala nakasentro sa Ginoo, wala nakasentro sa iyaha, no. Ang uban na makuan nga ilahang gihigugma ang Ginoo, mana sila nga ilahang gihigugma ang Ginoo, pero half lang ang katunga sa ilang kasing-kasing naa sa kalibutan, no, naa sa kanang sa pleasure ani nga kalibutan. Pero atong kanunay hinumduman ang ingon sa iyang pulong nga love the Lord our God with all your heart,
So with all, all your heart, tibuok nimong kasing-kasing, higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna. So gusto sa Ginoo ang ato ang tibuok na kasing-kasing, tibuok nga huna-huna, tibuok natong kalag, tibuok natong kinabuhi. Mo'y atong ihatag isentro din sa nakasentro sa Ginoo. Mo nang ato agyud as mga kita nga mga Kristohanon, ato ang paningkamutan o iampo ng ato ang kasing-kasing, ato ang huna-huna, nakasentro gyud kanunay sa ato ang balaang Ginoo. Kay ingan kagana sa Hebreo nga ato ang itutok ang ato ang mata, itutok ang ato ang kasing-kasing dinha sa cross, dinha kan Jesus Christ. No nasama ni Kristo, makaangkon ta og willingness sa pagpamuhat alang sa kahimayaan sa ato ang Dios. Alang sa kahimayaan sa Ginoo. To have willingness to go anywhere sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug pagbuhat sa tanan na iyang ipabuhat. Willingness sa pagserbisyo dinhaa sa Ginoo. Willingness to suffer anything. Kay ang Kristohanon, ang kinabuhing Kristohanon, dili sayon, dili lalim. Daghan og pagsulay ang atong maagihan, daghan og persecution nga maagian, daghan ang mga pagbiay-biay ang atong maagian. Daghan og kalisod, pero dili ta dapat mabalaka. Ato ang pangayoon sa Ginoo, atong iyang mangayo tag kusog sa Ginoo. Mangayo ta og kanang dito ta musangpit sa Ginoo, sa atuang amahan sa langit nga kanunay andam nga motubag sa ato, andam nga muhatag sa ato ang mga panginahanglan, sa ato ang needs. Ug dapat pud naatay willingness nga maminaw sa tingog sa Ginoo, willingness nga maminaw sa iyahang mensahe para sa atoa. Dili kay maminaw ta sa ato ang kaugalingon, sundon nato kung sa ato ang gusto. Kay wala ka kabalo, ang imuhang gusto nag-contradict sa gusto sa Ginoo. So mo nang kinahanglan nga naatay willingness to i-deny ang ato ang kinabuhi, ang ato ang kaugalingon, i-deny ang gusto na ato. Bisan og gusto kaayo nato ni, pero kani man gid ang gusto sa Ginoo. So ato ang sundon ang gusto sa Ginoo para sa atoa. Again, ipabitaw sa kanang kuan pag mag-ampo ta, mag-prayer ta katong sa prayer din sa Bible nga dinha, your will be done on earth as it is in heaven. So will sa Ginoo may ato ang kanunay gyud nga kanang ato inaampo nga may mahitabo nga bisan pa og kanimao ni ato ang will, pero kay kaniman ang will sa Ginoo, dito ta sa will sa Ginoo. Kay ang tanan, all things work together for good sa tanan nga nahigugma dinha sa Ginoo. Ug kanunay pud natong hinumduman ang iyang pag-antos gyud dito sa cross. Kanunay natong hinumduman ang iyang nga gugma sa kada adlaw na pagpamuhat nato para sa iyang gingharian. Mientras naapata din sa kalibutan, kani nga kalibutan is very cruel. Na nagtan-aw mi kagabi og kanang kuan salida nga true story about sa war between Japan and China nga dati grabe gid kaayo og kanang makakuan gid nga grabe gid ang kalibutan is full of evil gid. Grabe kaayo, mga bata pa gusto kanang ipang rape. Bisan karon makita nato, pabitaw punit ka og kanang newspaper, tan-aw kag balita, kaning pandemic, mga war, mga daghan kaayo mga panghitabo karon. So ang kalibutan mo na ang gusto sa Ginoo nga dili nato i-fix ang ato ang huna-huna dinhi sa kalibutan. Gusto niya nga kanang impasayahang pulong sa Colossians nga ato daw set your kanang ato ang dito nato ba atong ilang taon ang naa sa unahan, ilang taon nato ang langit nun nga mga butang, langit nun nga kanang giandam sa Ginoo, mga espirituhanong butang mao dapat ang ato ang i-desire. Dito nato fix ang ato ang mga mata, itong kasing-kasing. Ato ang i-treasure more si Jesus Christ, iyang giandam para sa ato.
no, kung naaman tay mga kalisod, mga pag-antos, no, hinumduman nato nga ang atong hinumduman nato kanunay ang pag-antos ni Kristo. No, mag-antos ta karon pero ato ang kanang kuan ba as comfort na si Jesus Christ gani grabe og kanang pag-antos para sa atoa. Kung naay mga dili maayong tentasyon, kanang mga tentasyon nga moabot sa ato ang kinabuhi, dapat ato gyud ang labanan. No, ato nang iampo sa Ginoo. Again, ato ang i-fix kung naay tentasyon, ato ang i-fix nato ang ato ang mata dito kan Jesus Christ. I-fix nato dito nato lang taon sa cross nga iyang gibuhat nga kuan na ta, iyahan na tang gihatagan og kagawasan. Gihatagan na ta niya og gahom to para labanan ang mga pagsulay. Labanan ang mga tentasyon. No? So, dapat nga kanang nagyud magpailob ta na magpailob ta kanunay as Kristohanon. No, kanunay nga kanang maduol kita sa Ginoo. Kinahanglan natong hinumduman gid ang iyang gugma sa atoa. No, He is always willing and ready. O kung ikaw wala pa nakadawat, again, akong balikon, kung wala pa ka nakaangkon og relasyon nga tinud-anay dinhaan sa Ginoo, duol, ampo sa Ginoo, pangayua kang Christ, pangayua sa Ginoo nga you want a relationship with Him. Nga gusto ka makaangkon og kanang kaluwasan, no, kagawasan, pangayua sa Ginoo. And He is always ready and willing nga dawaton ka. Willing nga hinluan ka. Bisan unsa pa kadako ang imuha nga kanang mga nabuhat nga sala. No? So mo nang ato agid nga kanang no, ato agid nga kanunay nga kanang importante nga basahon ang iyang nga pulong. No, kanaa na din tanan iyang mga promises, na mga pahimangno, no, sama sa ginikanan nga mapahimangno sa iyang mga anak, naa din tanan ang kanang pagpahimangno sa Ginoo, mga pagtudlo, mga warning. So maayo kaayo ang ato ang Ginoo. No, kung unta isipon lang gid sa uban nga kanang ang plano sa Ginoo ba is para ra gyud sa ato ang kaayuhan. No? Pangayua sa Ginoo nga kanang katagan ka og kanang abrihan ang imong kasing-kasing ug hunahuna. Nga mas mopaduol pa, mas mag-grow pa, no, mag-grow pa ta dinha sa espirituhanan nga bahin, mag-grow pa ta dinha sa iyahang gugma. Og mas makaangkon ta og mas deep and intimate relationship sa Ginoo. Dapat kung unsa kalig-on ang imong relasyon sa imong asawa, sa imong bana, sa imong uyab, dapat mas lig-on pa ang imong relasyon sa Ginoo. So, daghang salamat o God bless sa inyong tanan.